Kini guys, kinahanglan nato ni siya nga limpyuhan no. Kiskiso nato ning daan nga mga pilit na bulkasil kay basa ni siya atong utruhag pilit ni bulkasil yun na siya kapilit kay basa. Kinahanglan nato ning kwaon makuha na siya. Limpyuhan na to. Ibalik ra na to ang daan niya nga pitrak. Okay pa man siya, galing lang kay nagliking kay ang iyang bulkasil katungdaan wala na kay kapilit. Ang atong sabon uguan limpyuhan na to. Ang problema yun unta niya ani kuan ra flexible hose, daot ng flexible hose na leaking niya. Pagtanggal dahil kitanggalon na daot o gapil ang kuan iyahang gripo atong ilisan pag yung gripo niya. Ako na po yung tanggal o gapil aron limpyo din para dili po siya magtulo leaking diri o. Kani pwede na nagdili na nilisan, okay pa ni bala bitaya na. Way problema na siya. Kani nilisan po na. Nahon na tugtaod ang gripo. Nahon na tugtaod. Bratuhon rin yung mga gripo. Kuha na tugtag kay bulabog na. Ano niya ning mga customer nga kamahal sa bayad sa kwarto niya. Dataon ng gripo. Kadalaw cutter. Kini nga kwarto day guys. Sa gitrabahoan ako ni nga hospital no. Wala na pasyente na may report nga daot ko lang buwan daw diri
lababo, magagastong tubig. Atong i-repair. Trapuhan na rin yun niya. Trapuhan na basa na. Taon ka ni Buna ron. Pag-uman, taon na to ng pick-up niya. Dili na ito matandog, no? Hindi nagbasa pag pick-up. Jarang daan guys. Nalipyuhan ni nato. Tao ito ni balik. Tupuhan. Gamit na to muna Elastosil. Sa inyo depende na po na sa inyo kung unsay inyo ang gusto gamiton, Burkasil ba or Elastosil or bisan unsa. Sa kuha kanya kung gamit kay more po ni available na mo karon. Naanadaan palit na.
papilitan aron siguradong walay tagas, wala ililiking. Kini diri ato po ning butangan kay nawala na yung gasket. Pero bisan og natong gasket niya, guys, naging gihapoy posibilidad ng leaking, mula gid papilitan ng gihapon ni namo nako kung ako'y trabaho. Tawag tani ko na. Murang di kubog, agi maglaing dalan. Okay. Ang tinipod. Nakakuan lang ani nila to sildugay siya muga. Oh. Kinahanglan na ni natong buliton tanan guys kay repair na mo siya. Para di ta magsigig balik-balik. Susunod na repero ni Elisa na din eh. Hindi niya siya pwede ko agay. Gubon mo din siya. Kung tanggalon lang din na siya.
Guys, pahuman na. May tao na to. So, okay na guys, humana. Ha? So, dinin lang tama ng atong video, no? O daghang salamat hinaot nga nalingaw mo sa pagtanaw o dili mo mapulan sa og pagtan-aw sa akong mga video. So daghang salamat. Og sa bag-o pa lang sa akong channel, no, sa wala pa ka subscribe, palihog subscribe og i-click ang notification bell aron updated ta sa sunod na to nga mga video. Okay, thank you.